Oh, na lang, idugok na oh. Dali-dali sa ulit. Dali-dali sa ulit. Hakan sa ulit mga baligya. Hello guys, good day! Welcome back again to my YouTube channel. This is Sixy Mommy TV. Don't forget to subscribe my channel guys. For today's video, nag-andam ako para magluto tayo gulaman guys. Lagyan ko dito sa Iran, iskulahan karon. So, sayo ko ni mata karon kay dagan pa kong buluhaton. Mo ni akong giplano gabi nga magluto din ko ang gulaman kay lasik ko sa akong anak. Yeah. Dapat ko yung meeting atinan. So, ato rin butangan nag-sugar. Ato rin yung mix. So, butangan na to isa ka pizza na tubig. Ito siya butangan ng sugar guys. Aram niya sweet siya. So, balik-balikan siya sa mga pag mo na palit. So, galing na ito. At yung lutuan na galing sa buting. Kadali ra. Kasi wala na mukawin, hapay mukawin. So, karon kayo mamaligya ko dito sa eskulahan. Mana akong baligya. Aris na ko sa kantura. Kaya wala man ko i-guide karon. So, mana ko ang mahapon ka. Ito man namin ko magluto ito og mani. Kaya halin mo ko ng mani dito. Nag-isa yun ako ang luto. Kaya dagan ko kayo kumain. Hindi ko pangutanan ang iyo. Ito anong ukay-ukayan din ang natin siya biyaan. Pero meron na itong ukayan. Kaya para di siya magbugul-bugul. Magtibugul. Ito, dilin mo na sa ukayan. Magtibugul man siya. Isa yun na ako ugluto kayo parang mauganin siya ba. Nakuha pa ganun paugo na sana po slice. Plano ko magnita ko butong dari sa mua niya. So para isagol na ko sa panggulaman. So karon guys, ato na siyang istingan kung mailhan man ni siya basta maluto na siya kaya mura na siya sticky. Or lapot-lapot na siya. So, paniluto na siya. Ato na siyang ibalhin sa katong bako kasaglan na dali rin siya mauga. Yan. Ito ano siya pa gahion. Pwede rin magtunga na lang ni sila. So, karon guys, ato na siyang i-cubes. Ato na siyang hiwaon. Kinagahi naman siya. Look at this. Gahi na siya. Ato na siyang i-cubes lang para easy to cut na lang siya. Igagmay lang ni nato. So, while galungag ko kuan diri sa buting para pamano naman. Ato na siyang salingayon o kuan hiwa. Kaya niya, magkuhan na po ko niya man eh. Magripak. Magiwaan eh. Sayo gid kayo mga mata kay daghan mo kayo mga buhat. Kaya maninda pa niya. So kung mag-guide ko, kaya ko ang banay magkuhan na ni dere. O si mama. So karon si mama kanang laba. Lalim na siya. Katawin siyang gagmayon kay butang na ako niya sa kuang plastic kay parang masuyok niya nila. Drinking straw. Kaya wala ko kapalit ra bagbaso. Ako ang butang sa 3x10. Kuhaan na og drinking straw. Maning gagmayon niya sa kuang plastic.
Sumang ko dito ang lot ko anan karon ibaligya man ni ato pa ni ripakon unya. Dagan pa kay kung buhat kay ngano. Atong ibisi ato ang lawas. Dili na to kasagdan niya manambok siya. So dapat ilihok-lihok dyan na nga always sexy balag na nay anak. So karon dito na kaya siya ilunod ang ay atong ilunod ang mani. Dili sana to yun og lunod ang kuan ahos ug ang sili kay ano dali ra na siya mapagod. Ato sa ilunod ang kaning mani. Ni wala na may kalayo dahil nalimot na ko ano. Nabuka na ni siya. Ito ang ilunod ang mani. Ayurot. Hindi na nga naman pasagdan nga. Kuan. Yan ani ra siya dapat o kayong ginanimotor niya. Bantayan niya. May kahawaan na yung mga rechik-rechik. Pagkahalang-halang ba? Mura niya kung ito sa kung kuan. Bali nga, ibalik-balikan sa mga customer. Ibalik yung black paper. Sa tanang mga sagot sa ilutuon yung mga kuan. Sudaan ay mga isa pa na din ha. Black paper dyan ang kuan. Makabalance sa yung iluto. Kaya malami siya. So, pero meron ginamit mo pa yan mga manin. Ito na dili siya pagod na makalag sa luto. Malamikit ka lang. Walang makalag kapagod. Walang mga hilaw. Kaya, ang taot yan. Kaya kumakula na ganun siya. Kana na parang ulunod lang ko ang ahos o sili. Okay, ito lahirap na ito. Okay, parang dili ko siya. Dali na po mapagod. Ahos o sili. So karon guys, ato ano siyang tilawan, basta inani na siya gani, ato ang inigana na to kay matangtang atong ko ano yung palot. So luto na siya. Luto na rin siya guys, yun na kayo. Kumot kayo po ang ahos. So karon, niluto naman na siya, ito ibalhin ko. Ito asong pa babog na won. Before na pa isulod sa plastic. Masahay kay naman puti order nga pero usa ka tab kay 50 kung balik ko ano siya kadaghan no? Puno ani ready to ripak-ripak na ni siya kay bugnaw na siya. So karon ako ang gigamit kay kaning kuan nga nakakat ko sa katubit ang mineral
mga katong nature spring or katong mga ko ang rabaton mo ni akong gigamit. Mo ni siya akong gigamit kay para nga easy to gipiko ra ni nako siya. Kay para nga easy ra to kuan kana isulod diri sa plastic kay gamay kay plastic. So mo ni siya kung kuan karon guys ibaligya ko dito sa eskwelahan kauban sa gulaman o magtempura po ko dito. Magpangita usay ang mga isagutan. Tag-5 ra ni siya kung baligya. Sumano ni tanan ako ang naripak. Magana. So karon guys, naman naman tayo repack sa ato ang mani nga giadobo nga with sili ni siya, lami na kay ni siya. So mao na ni karon nato ang ibaligya dito sa eskwelahan. Nakaripak ko og worth of 300 pesos ni siya. So ato ang puhunan na ni kay 150. So natay ginan siya nga 150 pesos. So mao ni siya ang baligya karon. So karon pinahuman naman tayo ni karon kay magkuan na pud ko magturon og magpinaypay kay ibaligya po nang dito sa eskwelahan. So ato ning paluta. Anday ko tagkuan ni kay ako ang ituron. Lami ipay ni basta na iko. Wala na mga customer ani. Ina na sila pagkakas. So dre cut ra ko ang game. So karon guys, gisugdan na ni Kim o putos ang turon. Salamat Ate Kim sa pag-ari sa pag-assist nako kay busy kay ko. So bago pa tawang ligo ni siya. Karon guys, nabukal na siya, diri na nato lutoon, ready na ang mantika. So ato na siya ilunod ang pinaypay. So mao ni ato ang ibaligya karon sa eskwelahan. Kay gahapon gideliveran mi og kuan. Delivery na mo gahapon sa saging 150 ka kilos among gipa-deliver gikan sa Dumaguete. Gidrop ra sa among skina niya ang gihakot ra pud namo diri gahapon. Ingana ka kuan mo ang life guys, ka busy. So karon ato na siyang kuon kay na brown naman siya guys. So karon ato na siyang ibutang sa laan para makatulo ang kuon ang mantika. So tag-5 ra niya mo ang baligya dito niya sa eskwelahan. Sulit na kayo ni sa mga bata. Ito ang pinaypay nga saging tag-5. So karon guys, ready na to ang kuan. Kay ang manhuma naman ta og pinaypay. So ato anang giandam ato ang kanigulaman nga gihiwa ganina. So natay sugar o kondensada. Mo ni siya to isagol sa tong gulaman para so yummy atong gulaman. So gibutangan na kog tubig ang kuan. Galing. So na tong ibaligya dire. So karong buntaga bisig-bisig jud kay wala man koy gayran karon sa kuan sa Wilshire. So mao ni akong kuan kay nabunan akong sideline. Kung wala ko'y beauty, mangita ko kong kwarta. Mangita ko paagi na naka-kwarta ko ko. Ano yung magaligya ko pa rin sa eskwelahan. Ito siya butangan ng sugar o yung alis ng isi. Nalurot na lang. Butangan na lang para nga hindi ka kuani. Ato sa eskwelahan, ready na siya butangan na nila ay sa okay. Okay na. Yan mo ang para paninda karon sa eskwelahan guys. Nanay mani, nanay turon, o binaypay, nanay hotdog, tempura, o gulaman. So ready na po ang mangga. See ya! Pati mo, supli mo. Wata ka na. Na ako, Audrey. Ano na ito? Barangay nito mo? Ay pa, bas barangay. Kaya oh. Kayo nga naman ikya na dire. Pakya naman ipakya. Oh, na lang, idugok na oh. Dali-dali. Dali-dali. Mga baligya.
Starring ka, starring. Oh, si Madam... Kinsa na siya? Roaring! Kudali-dali to. Niligaw man dari kay. Mato na po sa eskalahan size.